Esther Kapitulo 9. Karon sa ikapulo ug duha ka bulan nga mao ang bulan sa Adar, sa ikanapulo ug tulo ka adlaw sa maong bulan, sa diha nga ang sugo sa hari ug ang iyang pagbulutan haduol na nga pagatumanon sa maadlaw nga ang mga kaaway sa mga Hudyo naglaom nga makaghari kanila, apan nasuhi nga kini nabalitaad kay ang mga Hudyo naghari ni adtong mga nagadumot kanila. Ang mga Hudyo nagtigom sa ilang kaugalingon diha sa ilang mga syudad ngaming lukhop sa tanang mga lalawigan ni Hari Asero, aron sa pagdapat sa ilang kamot ni adtong nagapangita sa ilang kadaot, ug walay tao nga makasukol kanila, kay ang kahadlo kanila miabot sa tanang mga katawhan. Ug ang tanang mga prinsipe sa mga lalawigan, ug ang mga labang punuan sa lalawigan, ug ang mga gobernador, o sila nga naghimo sa buluhaton sa hari, mingtabang sa mga Hudyo, tungod kay ang pagkahadlo kang Mardukiyo miabot kanila. Kay si Mardukiyo dako sa balay sa hari, ug ang iyang kadungganan milukop sa tanang mga lalawigan, kay ang tao nga si Mardukiyo nagaanam ug kadako, ug ang mga Hudyo nagpatay sa tanan nilang mga kaaway sa usa ka paghalapas sa pinuti, ug uban sa kamatay ug sa pagkalaglag, ug ilang gibuhat ang buot nilang buhaton ni adtong nanagdumot kanila. Og dito sa Susan nga mao ang palasyo, ang mga Hudyo ming patay og ming naglag sa 5 ka tawo. O si Forsandata, o si Dalpon, o si Aspata, o si Purata, o si Ahalya, o si Aridata, o si Parmasta, o si Arisay, o si Ariday, o si Vaizata, ang napulo ka mga anak nga lalaki ni Aman, anak nga lalaki ni Amadata, ang kaaway sa mga Hudyo ilang gipapatay. Apan sa inagaw wala sila mahilabot. Ni adtong adlawa ang gidaghanon ni adto gipamatay dito sa Susan nga mao ang palasyo, gidala ngadto sa tubangan sa hari. Ug ang hari mingon kang Esther nga reyna, ang mga Hudyo nakapatay ug nakalaglag ug 5 ka mga tao dito sa Susan nga mao ang palasyo, ug ang napulo ka mga anak nga lalaki ni Aman, unsa man di ay ang ilang gibuhat sa nahabilin sa mga lalawigan sa hari, karon unsa man ng imong pangayoon ug kini igahatag kanimo, kun unsa pay uban mong ihangyo ug kini pagabuhaton. Unya miingon si Esther, kung kini makapahimuot sa hari, itugot sa mga Hudyo nga anaa sa Susan ang pagbuhat ugma usab sumalas sa suog sugo ni ining adlawa, ug ipabitay ang napulo ka mga anak nga lalaki ni Aman sa bitayan. Ug ang hari nagsugo ni ini aron pagabuhaton, ug ang usa ka pagbulot ang gihatag dito sa Susan, ug ilang gibitay ang napulo ka mga anak nga lalaki ni Aman. Ug ang mga Hudyo nga dito sa Susan na nagtigom sa ilang kaugalingon sa pagtingob sa ikanapulo ug 4 ka adlaw sa bulan sa Adar, ug gipamatay ang 3,000 ka tawo sa Susan apan sa inagaw wala sila mahilabot. Ug ang ubang mga Hudyo nga diha sa mga lalawigan sa hari na nagtigom sa ilang kagalingon sa pagtingog, ug migtindog sila tungod sa ilang kinabuhi, ug nakapahulay gikan sa ilang mga kaaway, ug niadtong panagdumot kanila nakapatay sila ug 75,000. Apan sa inagaw, wala sila manghilabot. Kini gibuhat sa 13 ka adlaw sa bulan sa Adar, ug sa 14 ka adlaw sa maong bulan sila ming pahulay, ug mihimo kini nga usa ka adlaw sa kumbira ug kalipay. Apan ang mga Hudyo nga didto sa Susan na nagtigom sa pagtingob sa 13 ka adlaw ni Ana, ug sa 14 ni Ana, ug sa 15 ka adlaw sa maong bulan sila na mahulay. Ug himo kini nga usa ka adlaw sa kumbira ug kalipay.
busa ang mga Hudyo sa mga balangay nga nanagpuyo sa mga dili kinutaan nga lungsod, naghimo sa ikanapulo ug upat ka adlaw sa bulan sa Adar, usa ka adlaw sa kalipay ug pagkumbira, ug usa ka maayong adlaw usa pagpadala ug mga balin gikan sa usa ngadto sa lain. O si Mardukiyo nagsulat ni ini mga butanga ug nagpadala og mga sulat sa tanang mga Hudyo nga dito sa tanang lalawigan sa ari nga si Asero ang sa nahaduol ug agsa nga halayo. Aron sa pagsugo kanila nga sila magbantay sa ikanapulo ug upat kaadlaw sa bulan sa Adar o sa ikanapulo ug lima kaadlaw sa maong bulan, tuig-tuig. Ingon nga ang mga adlaw diin ang mga Hudyo na mahulay gikan sa ilang mga kaaway o sa bulan nga nahimo kanila ang kalipay gikan sa kasubo o gikan sa kasakit nga sa usa ka maayong adlaw nga sila nagbuhat kanila og mga adlaw sa kumbira og kalipay og sa pagpadala og mga bahin sa usa og usa og mga gasa alang sa mga kabos. Og ang mga Hudyo na nagbuhat sa pagpadayon sumala sa ilang nasugdan og sumala sa gisulat ni Mardukiyo kanila. Tungod kay si Aman ang anak nga lalaki ni Amadata nga agagiyuhanon ang kaaway sa tanang mga Hudyo, naglalang batok sa mga Hudyo aron sa paglaglag kanila og nagpagula og poor nga mao ang refa aron sa paggutot kanila ug sa paglaglag kanila. Apan sa nahiabot ang maong butang sa tubangan sa hari, siya misugo pinaagi sa mga sulat nga ang iyang lalang nga dautan, ang iyang gilalang batok sa mga Hudyo, musumbalik ra sa iyang ulo, ug nga siya ug ang iyang mga anak nga lalaki pagabitayon sa bitayan. Busa ilang gitawag kining mga adlaw nga Purim, gikan sa ngalan nga Pur. Busa tungod sa tanang mga pulong ni ining sulata og niadtong ilang nakita mahitungod ni ining maong butang og kadtong midangat kanila. Ang mga Hudyo nagtukod og ilang gisaad alang sa ilang kaugalingon o sa ilang mga kaliwatan o sa tanan nga nagpahiusa kanila aron nga kini dili makawang nga sila magabantay ni ining duruha kaadlaw sumala sa sinulat ni ini ug sumala sa natudlong panahon ni ana matag tuig. Ug nga kining mga adlawa pagahinumduman ug pagabantayan sa tagsa-tagsa kakaliwatan, tagsa-tagsa kapanimalay, tagsa-tagsa kalalawigan ug sa tagsa-tagsa kasyudad nga ni ining mga adlawa sa Purim dili kalintan sa mga Hudyo ni ang handumanan kanila mawala sa ilang mga kaliwatan. Unya si Esther nga reyna, ang anak nga babayi ni Abihail, og si Mardukiyo ang Hudyo, sulat inubanan sa tanang paglutan aron sa pagpamatuod ni ining ikaduhang sulat sa Purim. Og siya nagpadala og mga sulat ngadto sa tanang mga Hudyo, ngadto sa usa ka gatos og kaluhaan og pito ka mga lalawigan sa gingharian ni Aserom, uban ang mga pulong sa pakigdait og kamatuoran. Aron sa pagpamatuod ni ining mga adlaw sa Purim sa ilang natudlong ang panahon sumala sa gisugo kanila ni Mardukiyo nga Hudyo og ni Esther nga reyna, ug sumala sa ilang gitukod sa ilang kaugalingon o sa ilang kaliwatan may tungod sa ilang mga pagpuasa o sa ilang pagtuaw. Ug ang sugo ni Esther nagpamatuod ni ining mga butanga sa Purim ug kini naisulat sa basahon.